Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Hey! Udah, kapitan! Ayaw to! Misalig minimo to! Ito na may nga pautang ka na! Isamot ka man na yun! Okay, hinagin Rick! Ayaw, taon! To! Itabok na to sa mga armas duli! Ito to! Tabok! Alas! Atas! Atras! Atras to! Atras! Selamat ka! Mga kawan, pagtagsan mo karmalay! Pakita mo ninyo! Ngayon paglaban niyo ang inyong mga cellphone mga sulagat! Ha? Tanan niyo mga cellphone guard! Tanan niyo mga cellphone ilabay niyo sa dagat! Uno! Dos! Tres! Yung galing yung patay ang ginano ka lang! Kik! Mga kapitan! Ay! Hindi na kayo! Cellphones! Wala pa yun to! Salamat! Salamat yung tanan! Ang mabuti ka to sa kyan! Hindi na. Ang pagtuntun na may bang. Kape! Nasilman! Tao nga ang chief engineer mo! Panungan na yung barko! Oo! Ihalagin mo guard! Mga kawan, ayaw palipat ha! Kamong mga laki, mga paseros! Buwag kayong kisulog, kaya gamito alam mo! Yung kayo! Chip, ihulong ang barko! Ihulong lang ang barko! Doon lang kami problema. Okay. Ignon lang ka na ako. Kumubalit ang larga. Thank you, Chip. Buwan ang business, Piliso! Pilis mo! May hulong lang barko. Paimutan ako sa mga buti! Una mo sa kapitan, Greg! Oo. Tara, Kapten. Kita mo'y magsakay sa ka-lifeboat, Greg! Oo, to. Ayaw kalimut, Kapten. Gamay ligas mo. Patay ka. Sige na. Kailangan ginano ka na! Ato sa pikas lifeboat! Biyong mo! Boss! Guard! Tarawa, di way problema! Kung magkasinabot na kita, di ba? Di ba niya? Huwag yung mo suway og tawag og hinabang, ha? May na mo nga manawag mo tabang. Kaya mo abot yun ang pwersa sa gobyerno. Mamatay yun na yun ang mga hostage. Ato na, Rick! May mo namin to! Hindi masakay, Rick! Kapit na. Bugsay! Bugsay mo! Bugsay! Oo, sige. Sasagat! Bugsay! Bugsay! Rumbuhon na to ka nang nagdatum. Kung may pipilan ka masuga, mau kaya itong rumbuhon. Ano tadi? Anda tadi dulu. Rick! Okay, to. Pinakulit ka mo kuyog na mo, Rick. Patay ka ginunta! Rick! Saan sa toto? Inikabutan to na nagdagtong sunahan. Yuta na ka na nagdagtong o may pipilag ka ba nagsigang sugat, Rick. Tunog na to sa bayon. Di mailhan nga gawas to na kita. Ako pa kutanan mo. Usay mo kibati ka ron na di na tamad to sa pigumat. Kapalhin mo lang kita gawas na to. Dalipay ko to. Bigil ka niya na. Tagsara mo tingog. Usa ka ba sa gingon nila sa pagipagya? Tagsara tingog. Kung matingog man, kamatayon. Alipay ka day. Ayaw palayo sila ko na ito magkawabasil mo. Ngit-ngit ba kayo? Rick, usay plano rin mo. Puganti ka masab. Puganti ka na. Nagsabot aming daan. Maghimo mo yung grupo nga mabuhi sa panulis. Kidnap na yun, Rasam. Og ang labing uso kayo ron. Siya mo. Walang yun na ikusoydo sa sama na to, Rick. Ikaw, asa ka? Rick? Pudawat mo na ako. Dawatan ko na yun. Wapil ko sa iyong grupo. Wapil si Greg na to! Wapil si Greg sa itong grupo! Okay! Kapati ka! Welcome kayo ka na mo, Greg. Welcome kayo ka na mo! Greg! Doon na kayo ginauna to. Usa, Greg.
Bahin sa kapitan sa barko. Ako magamat ko rin may tiyog, kapitan. Katog. Kung mudunggol kita sa mama, kung siya mahitabo ni niya, kung siya nahanog anak. Dali ra. Ipaduli mo daw ka, Padol. Toto. Patyunin mo siya, Greg. Sa tayo na itong bugos, mama. Patyunin mo siya. Mausap ka itong inan o anak. Bao ba? Gusto ko to. Aron safe ta kung asa ta paingon. Patyon gini sila. Oray pagi, Greg. More na pagi. More gi pagi to. Karoon na kumutaran ni mo, Greg. Ano ang bugtong naman ni mong anak ang pinagtuaw ni mo dito sa prison? Hayaan mo asawa. Huwag mo. Patay na akong asawa to. Sir Matian. Grape o gipatay. Kaglamihan ang ipaos. Usman, nakailaga kung kasi nagbuhat. Wala tingal higayon nga mailan. Nagkaanam og kanap. Nagkaanam og kaawp aron mahibaw ko kung kinsa. Duduk di posisi Greg. Angar malay. Haba kapten! Haba kapten! Dili ka na kapten. Kopti kining armas. Hop! Hop! Greg. Hop! Hapa mo kang imong anak day! Hapa mo! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!